nila nga wala ipaagi sa mga sambingay. Apan kung ang iyang mga tinun-an lamang ang kauban niya, iyang isaysay kanila ang tanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daikon ikaw, O Kristo. Makigsunan ko ni Kristo, malantaw gyud nato nga nagamit ang Ginoo og sambingay nining ato ang Ebanghelyo kanato karon. Nga sa paagi yang gihimo og comparison kabahin sa gingharian sa Dios ug usab pod sa unsay makita nato dinhi sa kalibutan. Paborito niya ang iyahang paggamit sa mao nga liso, nga diin ang liso kung matanom once nga matanom kini siya, do na gyud kind of reaction. Pero nindot siya nga reaction, it's not a bad reaction, it's a good reaction. Ug malantaw lang pud nato nga dinhi sa pagsulti sa tong Ginoo dinhi sa maong sambingay, na malantaw na to nga there is this such a term called process. Nay proseso. Now, kung naay proseso, dili ni siyang ingon nga kanang magpabilin lamang sa siyang comfort zone. But hinay-hinay siya nga there must be something nga mawala. There must be something also nga reaction for the better, dili for the worst. Muni ang nakanindot pod nga kung ugali na ay there is always this kind of processing, nagi something change, but change for the better, not for the worst. Muni ang gilantaw sa tuang Ginoo dinhi sa atong Ebanghelyo kanato karon. The same sad sa atoa siguro, ang atoang kinaiya, posible biya siguro ta nga magpabilin lamang ta kay muna man ni atuang naandan nga kinaiya. Pero kung ang Ginoo gani maoy mo hinay-hinay proseso nato, at times na ay sakit nga mga encounter nato, pero alang sa kayuhan nato, always for the betterment of ourselves. The same ra gud pod sa amua siguro. Let me give you an example lang. Kami sa pagkaseminarista pa namo, there is this kuan nga gitawag og processing nga wa gyud usa ka tuig yun nga dili mi mangiskwela sa seminaryo. Pagawson me, that's true. Pagawson, mora ba din ikuan ra ba dayon nga kanang pagawson, ang temptation comes in or unsa kay lagi kuno makakuan og kuan lahi ang avenue sa gawas ug sa sud sa seminaryo. Sa samtang gipagawas mi sa seminaryo, wa sa mi mo eskwela. Do mo mag-abot mi sa usa ka balay nga gikonsiderar gyapon namo as a formation house. Naay usa ka tuig niini, gahin ra gid ni siya for lot of processing para paghas-has gyud sa amua. Naay programa niini nga gitawag og pagkuan og pag-adtog hospital. Dito sa mga hospital, times pitugad, wa pa puto di pa tuuso pud ang COVID papudtiad ngatong panahona. We were given the opportunity nga makistorya sa mga patients, may ana. Ako, na-assign ko by the way sa CCMC. Pero ang CCMC, dili the old building, kay na ang nakuan man to siya paglinog. Ang amuang CCMC ang ni kuan mi adto kining CCMC nga Bureau of Fire, ngunang sugsugo na namo ang kanang CCMC nga na ang Bureau of Fire nga nahimo kadyot og CCMC, sugsugo namo nga the hospital that fights fire. Motoy sugsug namo sa CCMC kay lagi nakistay man siya sa kanang Bureau of Fire paato. Dito we were given the chance nga makigstorya sa mga pasyente o iswat na namo ang amuang mga encounter nining mga tawhanaha. Dili mi magpahibaw nga dili mi magdada og kanang kuan nga isuwat gyud namo ang kuan, dili. May bawo sad sila nga mga seminarista mi kay nagsuot og polo and then dunay mga puti diri sa amuang liugan. As long as ang amoa pod nga gisuot nga polo dili pod makahadlok sa mga pasyente. Ang amuang kolor adto may pagka light blue. Giingnan gyud mi sa kuan, ayaw na ay mo pagsuot og black
kay siguro mga hadlok noon ang mga pasyente ninyo, kay siguro usa may inyong rason nga naamo dire pang patyon ninyo, mga ana na to the point nga we wear the cool blue nga sinina. And then we encounter may mga pasyente, mo storya mi nila, kumusta sila, and then igbalik na mo ana dito sa amo ang giistaran nga balay, amo ang isuwat unsay what transpires during our day, our visit to this kaning mga masakiton. And one time we were given the chance usab pod nga kining makasud yun og operating room, o niadto we were excited lagi pod siguro kay kami ra man tong grupuha pod sa mga seminarista, dili man tanan nga mga seminarista pod ato, mga about 6 of us nga na-assign og CCMC, while the rest sa lain nga mga hospital. Kini laging usay excited kaayo nga kuan kay given the chance nga makasud og operating room. But before niya na, prior to that, among suryaan sa ang pasyente kay daghan biya nagmanga kuan ang pasyente no nga unsa may kanang kuan unya ani, ma-successful ba ang operation or dili. As long as ang kuan gid ato among masuryaan ang pasyente before siya operahan. Pero katong kami na-assign atong adlawa, na late me sa pag-abot sa ospital. Pag-adto na mo didto, gisud na sa operating room ang maong pasyente. Wa mi kakuan og chance nga makasturya ato niya. Duha mi kabuok ato, ako og taga kapis. Gipasuot mi og katong ilahang kuan kay lagi naaman mi sa operating room. And mind you, pagsud pa lang sa operating room, layo ra ang 5 minutos, nakuyapan ko kay wa siguro na wa ko naanad, or baka something rang yun nga mura og kuan nga kay, with all honesty sa inyo hapon, something tiyan manggod ang gikuanan. So layo ra ang 5 minutes, nigawas usa ko, nilita kog lingkuranan, pak, nawaan akong pananaw. Naibong lang ko, mura ito nakamata na ako, ang mga doktor nagsige nagkuan-kuan sa ako ang kamot. O gipangutana pag nakamata na ko, nangutana ang doktor nga, kanang namahaw ka? Kung nga, yes dok, namahaw man ko dok. Mao na ni ron, ikaw nga kuan, ikaw na noon ang amo ang gitabang. With all honesty, ako gitong gisuwat ako ang encounter niadto. And then suwat. And then humani ana, kaming grupo sad sa maong mga seminarista na ay pari na mo nga musod, mubasa sad siya sa unsay amo ang gipang suwat. And then we share our experiences, ug didto mo hinahinay na og mga pangutana, mga processing, nganuman nga mauni ang imuhang na-encounter, nganuman ginani ang imuhang experience. And then somehow there must be some kind of subconscious nga dili ko conscious adto mga panahona nga mo pop up lang, mo hinahinay lag ka pop up, and then either akong i-acknowledge or dili. Ang nakanindot niadto kay matudluan yun me nga mo ni among mga weaknesses, mo po ni ang among mga strengths. Ug didto ko nakakuan nga helpful man gid ining processing, ug together with the seminarians at formation, and also a priest nga mo accompany sa mao nga processing. Ug didto ko mapasalamaton yun ko, ug nakaingon ko nga murag siguro di gyud para nako pod ang pagka-doktor, or baka ang kind of in the medical field, but somehow give me a impression nga mao ni ang ako mga weaknesses, mao po ni ang ako ang mga strengths. Makigsunan ko ni Kristo, the same usab pod sa ebanghelyo nga ato ang nadawat karon, ang ato ang nadungog nga ebanghelyo kanato karon. There must be some kind of processing sa tuang masinati matag adlaw. Di gyud ta makaingon nga kontento nako sa unsay akong batasan karon, or baka makontento nako sa akong estado sa akong kinabuhi karon. There must be some kind of, mga forces that help you to become more and more a better person.
In the gospel tinuod nga atong malantaw nga ang liso why reaction sa liso unless dili siya matanom diha sa mao nga yuta. The same sad sa atoa siguro, dili ta motubo kung di pud ta ang atoang mga tiil not that grounded sa atoang gipuy-an karon. If we are kanang muraog kanang pasagad lang ta sa uban, dili na ta mulantaw didto nila, or baka wala ta mo care nila. There must be some kind of forces also that change us. Ang Ginoo lamang yun ang makausab-usab pod nato. With that, we ask the grace nga kung ugali usbon ta sa Ginoo, God will always do it the better and the best way possible para kanato. Di gyud motugot ang Ginoo nga something wrong will happen to us or something nga muraog we are bitter rather than better nga mapunta noon sa tung kinabuhi. And it's something that we are thankful for the experiences nato, be it good or bad. Nagyoy lesson nato ang madawat in between. The same sad sa gospel nato karon, there must be some kind of lesson also para kanato if we are that grounded sa tuang gipuy-an nga kalibutan karon, and also we are conscious of ourselves. And with that, my dear friends, we ask the grace like that of the seed, that there must be some kind of good reaction within ourselves, and we know for sure nga Ginoo nga mo'y nagtanom alang kanato nining kalibutana will always take care of us, because He wants us to grow better and the best person we can be.